kami da. Practice big blower o plancha kay araw. Mikuli na mo sa mo, kamao namin. Di ba dam? Nabamag ulit ka ho diha kay dayang daga. Gapa ka na hampuon. Maupaw ka karugatan. Sigpatis. Virgin ka doon yung kauban, guys. 16 years old pa ni. Wow, palagi tayo kasi ko. Ang silip ko. Guys. Basta hindi mong ribano yung natas ko. Wapa na ka. Mga maupaw na rin. Mga nakatog, yung tagapon. Nakatog. Laban dyan. Sabon do terpe. Alas 4 mo to. Alas 4 na no. Natog ko kalauna, ipatog alauna. Hindi ko balik, salon ko terpe. Ay, ko terpe ba oy? Alas 4 na ng mata. Ano na natog. Hindi ada man day customer to 30. No. Ito tol pariban. Bawa tayo mo. Oo, yang madam. Laban Japon, oy. Guwapa mo ka, guwapa. Mamerkado ko sa na, guys. Sugok mo, madam. Kadas mabit na ito kamerkado, eh. Dato na tali polis Alicia. Madam. Laban. Laban. Kadas magpagtagtain. Pati lagi kang naong. Dahil po kamera siguro ko din. Promo Rabanis Madam guys naman natapusan no. Dagay magparibanda rin guys kay lami magugutulta. Gaya rabig sa uwan. Ito din i-treatment ang buhok nga. Guys, mangga kung putoog mo, ako mukha din. Di na kinanglan sila yun. Atong pagkasal ni, wapay kasal ni Prami, dahil pinagpariban. Pinakaadlaw na yung siya kung ano. Dapat kung hindi siya may ado na niya ang buhok. Dapat mo din. Baod lagi no. Something wrong? Ice cream og money. Panghimagas. Sugbawd guys, sige uban dari. Jagi ka na dahil kog merkado sa hagna guys, kay nagpalit kog sudan dya. Wala naman ko nag-vlog at to kay you know the Marites is grabe tanaw na ho kay kanang merkado sa hagna guys. Daghan may nakailan na ho diha kay dari ba ako sa una nag-stay. Dya. Okay ba na pay uban nga mga followers na mo.
Daan na just isdaan og sa karnihan, daghan dyan nakailan ho diha. Mo nang nakurat sila pagkakita na ho. Una na lay kadani dai nagbalik ba kuno mingan ani kon wa oy na koy nara koy gian hisbo nga. Nara koy gian sagna. Ay nabasa ko. Niabot ag bawod sa tiil. Po nabasa na nog ang chinilas. Bago pa jud ning kuan dere guys, sing tuwak aguan kusog kadyo. Basa nog ang chinilas. So, himuwas na ramang ko oy. Ganan kay magbasbas. Uy, kana nabasa na kang pajama. Padong ko salon guys kay adto man mi dadto kada adlaw. Kuma naman naniud to. Adto ko salon kay naay customer si Madam Ron. Tan-aw ko ba focus sigog tan-aw silang buhat arong kamao ko. Kasi magsalon na tas alis siya guys. Charot. Nabasa lugang tiil. Way nang isda ron guys kay lain ag panahon. Mahal ka jud isda dari. Naman siguro bagyo. Sige mag-uwan. Doon ako guys, kinaiuwan jarapod. Then ako salon guys, kani si Ja guys, na customer ni Madam magpa-ribbon with color ni si Ja. So mao na si Ja guys, naprayan na si Ja og pang-ribbon ja. Kulot man to jang buhok, so atangin ninyo guys og unsa resulta, nice lagi kaadyo guys. Duha din sila ka customer guys, kaning isang gi-applyan karon, nagpa-color ni si Ja. Mao na nagkatunay kulot guys nga nagpariban with color. Mao na si Ja guys, wa pala man nahuman og plancha. So diara guys, nahuman na gajud murag black man siguro na ijang gipa-color sa to. Ako kagit sa ijang gipa-color. Basta mao na si Ja guys, mao na si Ja nahuman na nice na kajug buhok. Makasana all na lang ta. So magpariban mo guys, ari lang mo sa Juju's Beauty Salon kay nice kaso si Ja mo riban. Di ka mahayan injuhang kwarta ja. Promo si Ja karong buwan na guys until katapusan. Anja guys, daday mi saging kay lami man kaji og saging, so magdungag ko karon ja but pareha sana mo og ginamos gisahon nga butangan og mga kamatis ug panakot. So lami kadyo ni guys. So guys, mao na ni guys, nagisa na ko og panakot, hadjong gidaghan og kamatis kay mao manay lami sa ginamos. Diyan nag-bus over aday ko guys, kay grabe alibugjaw, aliwaros ka jud daari. Mo nang nag-bus over ako, arong maiba na pud ba kay di man ko tigamit og di man ko tig-bus overan guys. Karon ra jud kay alibugjaw man, mo nang nag-bus over ako.
napairo mo sa liat pero okay ra na. Salamat tayo sa inyong pagtanaw sa akong vlog guys, saway-sawang pagtanaw sa akong vlog. Daghan ka salamat din yung tanan guys. Inja mao ra ni ang video guys na malingki ko ganiha sa kanang merkado sa hagna pero mga marites grabe yung pananaw nang oy pero I don't care gayud. So mao ra ni ang vlog guys. Salamat sa pagtanaw. Bye. God bless na tong tanan.